Love kaayo na ako siya. Apa nagkadugay, nagkadamak naman siya. Maayong adlaw kanimo DJ Sam, ug ingon man sa imuha mga viewers. Please tabangi ko ninyo pinaagi sa inyong mga tambag. Usaday ko ka single mom DJ Sam ug tawagan na lang ko sa pangalang IC. 27 anyos ko ug taga dinhi lang sa Cebu City. Actually DJ Sam, nagtrabaho di ko sa usa ka kumpanya. Naapod nga akong uyab didto. Nakauyab ko DJ Sam og usa ka ulitawo. Kana nga time, wa pa ko nakabaton og trabaho. Nagpuyo ko sa usa ka isla DJ Sam ug nagkauyab miuna pinaagi sa cellphone. Nilabay ang pipila ka buwan. Ako siyang gibulagan kay lagi LDR man mi DJ Sam. Wa pud ko nangandoy nga magkita ming duha. Naabot ang time nga gusto na ko manarbaho diri sa syudad sa Sugbo. Ug sa dihang na boring ko sa akong pagka-single DJ Sam, ako siyang gi-unblock ug balik. Ako siyang gi-message nga magkita ming duha. Ana pa siya DJ Sam, wa gi daw siya mag-expect nga nakatrabaho nako. Ang trabaho di ay sa akong uyab DJ Sam, usa siya ka janitor sa hospital. Tawagan na lang nato siya sa pangalang Lee. Si Lee DJ Sam, gusto niya nga magkita na gyud mi in person. Sa dihang nagkita mi, iya akong gipanguyaban sa personal na jud. Ako po DJ Sam nga nahigugma niya, aw ako po siyang gisugot pagbalik. Nilabay ang pipila ka buwan, nagsabot ming duha nga mag-hotel mi. Aron matagbawan po ang among kamingaw sa usag-usa. Pero sa dihang iya akong gihilabtan DJ Sam, napansin na ako nga hustler naman kaayo siya sa kama. Hustler na kay siya nga mulabot sa usa ka babae DJ Sam. Maong ako asyang gipangutana. Pila na ba ka babae ang iyahang nahilabtan? Pero gitubago niya DJ Sam nga tulo ra daw ka buok. Tapos kadto pag idawng tulo, kawat-kawat lang DJ Sam. Dili same sa among duha nga first time gidaw niya nga nakipag-sex og tarong sa usa ka babae nga gidala gidaw niya sa hotel. Milabay ang pipila ka buwan na DJ Sam, padayon gihapon ang among relasyon duha ni Lee. Halos tagabulan na sige migbembang DJ Sam. Dili man pud ko kadili, kay lagi mahal na ako si Lee. Pero nagkadugay DJ Sam, natingala naman ko nga haska namang bahua sa iyang tabadidoy. Mura jug patay nga ilaga ang baho DJ Sam. As in baho jud kaayo. Naay time nga iyang gipakaon sa kwa DJ Sam, nagsuka gid intawon ko. Mura bag nagkauwagon nga nagkahugawan na siya DJ Sam. Di na ka maumang hugas sa iyang alho. Ambot ba oy, naglibog ko kung unsaon ako pag-istorya sa iya nga di pud ko maka-offend. Kaysa tinuod lang bisan ana siya, love pud nako siya. Gingilngigan lang ko kay haska lang yung bahua. DJ Sam, maikog pud ko nga maistorya niya sa tinuod. Kung wa na ko na-mention sa una, kababata na ko ni sa una DJ Sam. Palihog, advise ko ninyo kung unsa bay dapat na kong buhaton. Prangkahon ba na ko siya? O unsaon ba? I-comment na palihog ang inyong advice sa ako sa comment section. Imong follower DJ Sam, IC.